Dagan ka! Bunal! May hapon sa tanan diha mga ga, another day, another life, another blessing na po sa tanan. Karon ang ika 84 nga adlaw sa atong 100 day running challenge. Nagkagamay na lang ang adlaw mga ga, mahuman na ang atong 100 day running challenge. Sa nagkadugay itong challenge mga ga, sa hapit na siya mahuman. Naganam si kalisod, kaya sakit akong ngipon. Pero challenge rin sa to ano. If kaya ba na to humanon, bisag lisod. So, bisag lisod, dayon ta. Kay katuraang mo padayon bisag lisod ang mulampos sa mga pagsuway sa kinabuhi. Dita maglangay, daga nami, wigo. Dagan ka! Bunal! Ikaw kang ibunalan. Hindi madahay sa katong ibon. Puyag isag ka eh. Ha? Murag mabuto ang heart. Ha! Kanila nga ruta no mga ga. Murag-mura na nagparehag layon sa last na mga dagan. Huking sa tagamay niya. Balik dagan ng tatad. Pwes ko. 4.3 kilometers. Taplinta kay na truck. Always eyes on the road yun kay. Di na mo humang ruta. Ikay may mahumang nagbulisan ka. Tubil sa tubil. Lugay na kong dagan mga ga. Murag nawa sakit sa ngipon. Murag nawa. Pero murag naag yapon. Pero ilan na nagkuman. 8.1 kilometers. Let's go. Bunal. 9 km na mga ga. Tambay ka dyan sa pantalan. Yan, nakapaway naman ni. Pakuli na ta. Inom sa tag Mountain Dew. Sugar rush ba? Para na tayo kusog budong uli. Kung ano yun nakanindot. Basta makainom magic sugar. Kapusgan ka ba? Mountain Dew. Pag meron ganito, wala kang talo. Na yung mga nagpa-picture mga patas ko. Yung mga ga. Wala ko video ko. Post ako picture. Nabiyaan ako. Apas na. Humanamig dagan mga ga. Good news din no. Wala ni sakit akong hipon nagbalik. Pero murag na siya kanang murag tingling sensation sila mga. Patay mga tingling ang upaw. Hangtod sa sunod di kayon mga ga. Hangtod sa sunod nga dagan. Paday mo sa pagsuporta. Ganoy TV. Anoy out. Bunal. See you.